Valentine around the world. Valentine around the world. Bombo Radio will give you a glimpse on how Valentine is celebrated in other countries around the world. YHBLW. Valentine around the world on Bombo Radio. Dili nimo kinahanglan ang tao nga ihatag sa imuha ang tanan. Gumikan, mas gikinahanglan nimo ang tao nga mupabati nga mas importante ka kontra sa tanan. Ang gugma adunay lain-laing klase sa paghulagway sa matag individual o bisan sa nagkadayang lugar, gumikan ini atong sayron kung unsa ang pagsaulog sa Valentine's Day sa nasod nga Vietnam. Ang nasud nga Vietnam usa ka estado nga gihuptan lamang sa usa ka partido nga gimanduan sa Communist Party. Kundiin ang hukbong katawhan sa Vietnam adunay dakong impluwensya sa sistema sa politika, kagawasan sa pagpahayag, opinyon o pagsulti. Gigarantiya sa konstitusyon apan dili husto nga gipatuman sa tinud-anay. Sama sa ubang nasod, sila nagselebrar sa Valentine's Day kundiin. Mao kini ang pinakasikat nga holiday nga nagikan sa western countries sa Vietnam nga nagsaulog sa romance gamit ang mga greeting cards, pula na mga rosas, tsokolate ug uban pang mga espesyal nga mga regalo. Kung diin aduna sila'y sinagol nga kultura gikan sa sidlakan ug kasad pang mga kanasuran nga nakamugda og usa ka talagsaong adlaw sa Valentine's Day sa Vietnam nga gihigugma og giapilan sa daghang mga batan-on. Sama sa Pilipinas, ilaha usab kining giselebrar sa Pebrero 14 ug sama sa Pilipinas mumahal usab ang mga buwak ug mga regalo para sa maong adlaw. Muhatag usab og panahon ug oras ang matag usa sa ilahang mga minahal sa kinabuhi alang sa pagpakita sa ilaha nga sila gihigugma o ginapangga. Subay ni ana, atong paminawon ang atong pakighinabi sa atong correspondent sa nasod nga Vietnam nga si Joshua Ponce aron dugang kasayuran kung giunsa pagselebrar sa mga Vietnamese ang maong adlaw. Mura sa tuwag gipon gud nga basta Valentine's Day ang buwak perting mahala times din ko ng presyuhan ba. Panagregala ko mga pizza teresi pa lang pahit ako buwak para ini ka 14 dili kay mahal ba. Kaya ang usa ka rose nila sir tag 50 ba sa Valentine's Day sa atong kwarta pag-date gyapon ng mga lovers ato sa mga restaurant ya na nilagan mamaligyag buwak sa daan mga Valentine's Day food. Mga regalo ba sila mga murag sa tuwa po sila mga balon inana ang Valentine's Day po diri sa Vietnam sir. Pag-display na sa mga daan inana gyapon sir buwak chocolate gyapon Idibir gyapon murag inana ang ilang mga ipang baligya diri taga Valentine's Day. Kabaw na sila unsay mga kung unsay angay i-celebrate nila, unsay angay i-prepare nila. Kwarta lang gyapon. Kung makit-an diri nakapuwa gyapon pero ambot lang ka kung kabaw pa sila unsay meaningan nilang kanang gipangsulob diri nga puwa nga nangitag Valentino di para sa tuwa di ba? Kung Valentine's Day kung nangitag ag Valentino dapat magpuwa jud ka ba? Why kuya diri ato kay wala may kuya, wala may baka diri sa tuwa may kuya kayo kay basig ukdon kag baka ba. Nailhan ang Vietnam nga usa ka sikat nga destinasyon sa mga turista tungod sa matahom nga mga baybayon, kultura, talagsaong mga pagkaon ug mahigalaong mga tawo. Gitawag ang Vietnam nga the land of the Blue Dragon tungod kay ang Vietnam duol sa kadagatan nga dunay daghang mga produkto sa tubig ug matahom nga mga talan-awon. Gikan kini nga Blue Dragon Country. Samtang ang China gitawag nga Red Dragon Country, North Korea isip White Dragon Country ug ang Japan mao ang Black Dragon Country. Ang Valentine's Day Round the World Special gikan sa nasod nga Vietnam. Dalit kaninyo sa Bombo Radio Cebu. Kini na lang si Bombo Ken Apor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Valentine around the world. Valentine around the world.
Keep tuning in to find out how Valentine is celebrated in other countries. Valentine around the world on Bombo Radio. For this I say, Happy Valentine's Day! Basta Radio Bombo!